Ginoong Yeso Kristo, naging ka sa imong mga apostles, uban sa imong mga katawan, yung napita sa bahaw, uban sa pinakasaulog, sa iyang atong kauhan na si Brother Kurt. Na ang kalinaw, ipiling ko kanino, ang ako kalinaw, ihatag ko kanino. Ayaw hawa ang salapang ginapagpag sa imong imbahan, o sibot sa imong kabubuton. Natagi kami sa imong kalinaw o kaysa, ikaw makabuhi o kari hangtod sa kamaturan. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay maanaa kanyang tanan. Ipakita taan imaan sa atong anak ni Pinay o happy birthday, Kurt. Ako na si Kurt. Abot na. Abot na ang atong birthday celebrant. Happy birthday sa inyo ha.